Usa ka magpapatigayon sa Nasakmit na pula po Nasikop tungod sa kikatahong overpriced sa thermal scanners. Siluan Mirondina sa report. Nag-abot sa luyong bahin ni ining usa ka bangko sa Barangay Basak ang 31 anyos nga magpapatigayon nga si John Michael Abuton ug ang nagpailang buyer nga naila-ila niya online. Apan usaday kini ka poacher buyer sa City Intelligence Branch sa Lapu-Lapu City Police. Human matunol ang 5,000 pesos nga bayad alang sa usa ka non-contact infrared thermometer, gisikop si Abuton ug gisakmit kining lain pang 11 ka mga thermal scanners nga iyang dala. May dala usab siyang napo ka mga digital thermometer nga matud niya ipakapin niya sa matag customer nga mopalit sa iyang thermal scanners. Nakadawat tag-report ini nga naay Namaligya og mahal nga kaning thermal gun scanner. So mo nang ni action ta. Actually mao gid pud na ang atong kuan karon na nag-expect ta nga naagay mo mapahimos ini higayuna. Subay ni ini, namiligro usab nga i-revoke sa mayor ang business permit sa tindahan ni Abuton nga anaa sa Barangay Agos. Natingala ta nga nung engineering supply siya, Namaligya sa ni ining mga medical supply. Usa ni kay overpriced siya, automatic ato ang i-revoke ang iyang business permit. Apan si Abuton, mi-insister nga dili overpriced ang iyang mga baligya. Sa iba, nasa 9,000 yan, kaya nagtataka ako. Sa 4,000 something is overpriced pa. Pasensya na po, talagang medyo palaisipan pa rin sa akin hanggang ngayon. They already observe it in the media nga na daghan nang nadakpan sa overpricing, and yet ingani gapon ba dili siya cautious. So sa mga would be suspect or napay gusto nga maligay aning mga controlled products, please ikaw na taon undangan na ba. Subling pahimangno sa mga otoridad ngadto sa mga magpapatigayon nga magpaburot sa ilang presyo. Hayan magatubang kamo og patong-patong nga kaso gawa sa kasong overpricing, laing kalapasan usab kini sa FDA ug sa Consumer Act. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.